trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikaunom nga Domingo, sulod sa tuig. Ang mga pagtulunan nga ihatag ni Jesus kanato karon, makausab gayud sa atong kinabuhi kun ato kining patalinghugan og paninguhaon pagpuyo matag adlaw. Kay ang Dios nahigugma kanato pag-ayo og gihatagan kita niyag kagawasan nga mahimong responsable. Gitanyag niya ang iyang kinaadman ngadto sa mudawat ug mahigugma kaniya. Dinhi niining kasaulugan sa Eucharistia, ablihan ta ang atong kasing-kasing ug huna-huna alang sa kaluwasan nga gahom sa Dios. Palihog manindog ang tanan ug pasidunggan ta ang Dios. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are the people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sa ngalan sumahag sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga iso, mga hinao itong kining santos nga misa, unta ang atong kasing-kasing na puno sa grasya, na puno sa gugma sa Dios. Aron matagataman to ang tinuod nga gugma o kakalina o kalipay, o kita makapaambit sa gugma sa Dios nga to sa uban. Usab sa itong igsuon karon, no? Sa panimalay, atong pag-ampo, na unta ang gugma sa Dios maghari sa tatsasayo kakasing-kasing sakos panimalay. Dunay kalinaw sa atong panimalay. O blessing, tanang blessing maabot diya sa inyong kinabuhi. Mga igsuon, andamon tutog ang lingon. Sila atong hinusulat itong mga sala. Nga unta mawa sa itong kasing-kasing anything that is against love. Masulat itong atong mga sala. Cristo,
Paluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga lahangit. Mag-ampo kita. O Diyos, nga nagpasalig ikaw pagkabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong o matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, pagkabilin kami nga matarong sa ingon, mapakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gihatagan kita sa Dios og kagawasan sa pagpili sa atong gusto. Nasayod ang Dios sa tanantang buhaton og nagbantay siya ni adtong mahadlukon kaniya. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Sirak, atong paminawon. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa makasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta o kuhaa ang bisan unsa nga nahisgustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa nga imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlukon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala.
ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa bulahan sila kansang paagi, walay ikasaway. Nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga natuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibok nilang kasing-kasing. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaut unta nga magligon ako diha sa dalan sa pag-amping sa imong mga kahasuguan. Kaloy ang imong sulugon, aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata aron magpalandong ako sa mga katigalahan sa imong bahalaot. Kung nahigugma kita sa Dios, musalig kita sa iyang kinaadman. Uban sa panabang sa Espiritu, matuman nato ang iyang plano o kabubuton, o dadon kita niya ngadto sa tunhayng kalipay. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Atong paminawon. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman, nga iya ni ining kalibutana. Ni sa mga nagmando, ni ining kalibutana, kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gililong sa tao, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman, kay ko nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus
ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan ipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulos gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa himo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Fariseyo. Sayod kamo, nga mga tao giingon kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo, ang masuko sa iyang isikataw, dadoon nga tos maghuhukom, ug ang mahingalag kwanggol sa iyang isikataw, malagmit, mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo, nagiingon kaniadto, ayaw panapaw. Pag kamo sultihan ko kamo, sa kinsay mutanaw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod siyang kasing-kasing. Nakadungog sa mo kamo, nagiingon kaniadto, giingon ang atuang katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang inyong panaad, kundi di tumana ang inyong ipanumpaan sa Ginoo nga inyong buhaton. Pagkaron sultihan ko kamo, ayaw gyud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao yang tumbanan. Ni Jerusalem, kay kini mo ang syudad nga halangdong hari. Ayaw kamo pagpanumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo magapaputi, magapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ina lamang oo ug dili. Kay kun maoy may kapin pa niini, kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nangumusta lang ko, layo pa sa mga igsuon karon na asa sa tagsa ka manimalay, nagsimba sa telebisyon, no? Hindi pa ninyo. Kumusta man ang Valentine's ninyo, be? Saan? Malipayon? Saan man? Masulubon? O wala lang? Yun, no? Diin man mo suroy. Sa daras balay, restaurant, sinihan, o diin ba? Maligsoon, kini Valentine's ba? Ato nagi sa ulog yun, na magani pre-Valentine's. Kung may Valentine's, nangandam na, nag-Valentine's na,
Kamo nagpre-Valentine's sa kaligid mo. O naapag yun sa post-Valentine's. Unya na, iguman yun yung Valentine's Day. May son, ibaw ka ba? Nga, kining Valentine's sama sa Christmas ba? Mauni ka sa ulogan nga, there should be like Christmas every day and Valentine's every day. Kaya kining Valentine's, mauni siya ang adlaw sa kasing-kasing. No? Adlaw sa kasing-kasing. Ano ba sa kasing-kasing? Kinihan lang gini siyang itawag na to sa ulogon kanunay. Every day. Ang kasulugan sa kasing-kasing mga igsuon should be celebrated every day o ang celebration ni Ana mao ang kasing-kasing mapalayag niya gyud every day ang iyang gugma. Muna nga, it should be Valentine's every day. Tungod kay, we need to say, I love you every day yun. We need to say. Gani mga igsuon ha? Ang Ginoo ni sugo gyud ni, sugo na niya. No? Kung pa niya, kinahanglan gyud mo ang labing dakong sugo nga kamo mahigugma. Kung saan ang mahigugma ninyo, love with all your heart. Ang katubanan sa balaod mo, sa balaod sa gugma, kung kining iyong pagmahal with all your heart. Kasing-kasing yun. Kinitibukan ni mong kasing-kasing. Mabitaw ang pangutana yun karon ba panahon na natong tanan mo na gusto man ang inyong love life. Doon na pa, 1A. Kumusta man ang inyong kasing-kasing? No? Kumusta man? Unsa may dagwas yung kasing-kasing karon kaha. No? Ang kasing-kasing nimo usaman, malumo pa, means nagmahal paghihapon o tig-ana. Tig-ana. Murag itawag to bagkanabang wan ay kaluoy ba? O gani laing gol sa tig-a, wan ay kasing-kasing ba? Mingon kinatawhana, way kasing-kasing kay di na maluoy. Pero wala kasing-kasing ba? Nagsoon, inundumin ni siya, kung tig-agin mo kasing-kasing, di dyo ka makatagamtam o kalinaw o kalipay sa kinabuhi. Dili yun. Unya, timan isa ni, nga makapatig-as kasing-kasing, sala, sin, mao na yung makapatig-agyos imo kasing-kasing, ang sala, diha, sa mga kasing-kasing. Utig-a ka na. Ug mao nga kung ang imong kasing-kasing taptan sa sala, kung naa ang virus, laba pa ni coronavirus, kung in your heart, sa inyong kasing-kasing, the heart, naa na ang sala. Wa jugay kalinaw. Kung sa sala, sa heart, sa pulong, in the heart ba? How do you spell heart? H-A-A-R-T. Kung sa atong kasing-kasing, kung sa heart, kung sa kasing-kasing sa pulong heart ang H, sundan na siya og hatred. Kasilag, mga igsoon. Way taong malipayag, malinaw kung naikasilag sa mong kasing-kasing. Kung ang imong kasing-kasing, ang ini ana, naana ang kasuya, invey, naa sa imong kasing-kasing, again, mga igsoon, wa jugay kalipay. Kay masuyaon man ka, maguol man ka, masuya man ka, nga di ka, wa nimo ang naa niya. Kung sa imong kasing-kasing, ang A ni anang animosity, kanang gitawag to bad blood ba? Anima, ngurabag, ngilad ang inyong, ang vibe sa inyong isig usa. Magsuon,
di juga magmalinaw ni anak. Kung naana siya, ang ar sa kasing-kasing in the heart, nga nang resentment, nga nang kalagot o kaligot-got, you resent. Di ka magmalinaw ni anak. Kanya kung ni anin tanang butang mga igsuon, musunas yung kasing-kasing ka ng timidity, ka nang gitawag itong, murabag, a terror in the heart ba? Murabag, mahadlok na ka, mamahal, mahadlok na ka, buhat o butang, no? Matagam na ka. Nabigo sa pag-gugma, mahadlok na magmahal. Suda na na. Kung naana sa mong suda sa mong kasing-kasing mga igsoon, kanang salaa, no? In your heart, mauna na yung matawag ito, tig-an na imong kasing-kasing, o tig-agin imong kasing-kasing, ang pagpadayag na makita sa kasuko. Anger, kasuko. Ang kasuko biya, no? Natural biya na siya, basta ato ang makontrolar. Kani, it could help us. Pero magbantay ta, kasagaran kasuko, mga igsoon, we go beyond control. Dili makontrol ang suko. Kunya, di na gini makontrol ang kasuko, mga igsoon, timan kini makapatay kini. It kills people, it also kills you. Makadaot ni sa mga tao, makadaot din nato. Kining kasuko, mabitaw nga ni sa Ebanghelyo karon, si Kristo lingkod yun, bantay Diyos kasuko. Makadaot ni sa tao, no? Sa atong isig ka tao. Kung ikaw nakay kasuko, kaya kung masukanong ka mga igsoon good, tanaw ha, ang gawas sa kasuko, daghang kang iyaw-yaw, no? Nga dautan, no? Di lang kang ngilad, mabutang-butang, maunsa magaling, nga usahay, wala mo na hunaa. Pabitaw sa Ebanghelyo, di ko ginawa sa kasuko, makatawag ka sa mga tao, buang fools. Mabuhati mo na. Nga timan ka na, ningon siya, timan ka na. Di na mayo. Kay kung paniya, ginaingon kaniadto, gidili ang pagpatay sa tao, no? Ningon siya, karon inon ta mo, bisan gani pagkasuko sa imong isig ka tao, makapatay sana. I tell you, even if you get angry, makapatay na sa isig ka tao sa makadaot. Kaya na may mga pulong makapatay. Naay panultion ba naay panultion nga. Mas maayo pa kuno nga kung naakay kaaway na ay kaaway nimo, mas maayo pa kuno pusilon ka kaysa daoton ka, libakon ka. Mas maayo pa kuno pusilon nagagay kun pusilon ka, makahupo pa tingali ka o makasalipod sa lubi, tingali di pa ka maigo sa balang. Pero daoton ka ni kang libakon ka ni ka, isang mutago pa ka atos Amerika o gilaw sa country, igo o juga. Kung ikaw, no? Kung pusilon ka ni ka, umaigo ka, patay na ka. Diin. Pero kung pusilon, kung dauton ka ni ka, ikaw, igo ka, patay ka, nga buhi. Buhi ka, pero patay ka tungod sa batas katilingban, mura na ka, way nada. Ngilad na ka. Na-ostracize na ka. Mas ngilad. It kills. Muna nga, kining para ni Kristo, ang papatay grabe magali, padingon sa bisag kasuko, pagbantay ka na. Pagbantay niya na. Because it could kill, it could expire people's life. Pero sa kadua sad, dingon siya, bantay sad, kay ang kining kasuko sad, makadaot sa nimo nga naghambin og kasuko. Mo backfire ni nimo. Mo backfire nimo. Ya unsay unsa pag backfire na ini kun ay kasuko sa imong kasing-kasing. Nutanag kisang doktora, bisag kinsa mga doktor. Kini mga tawo masukonon, masukanon kayo. Di lang batignaw, kun dili daling namatay. Kay kada suko nimo, heart attack man na. Every anger is an attack to the heart. Always gina. No?
Always kina. Attack to the heart. Unya, sige na atakihon mo kasing-kasing. Saman, 1, 2, 3. But physically unhealthy yun. It kills. The survey yun, people who are hungry die early and are sick. Backfire yun na. Gani, no, sa Ebanghelyo karon, yung Ginoo, bantay gyud ana o kasuko. Kay sa kasuko nimong uyaw-uyaw ka ngilad, makorte pa ka, makiha ka, hukban ka, puong pa niya. Mahukman pa ka. Pero ang grabe gyud sa Ginoo, ang backfire mo ni kung ikaw na ikasuko sa imong kasing-kasing. Yung kasuko nimo makayaw-yaw kag mga grabing mga buta makadaot sa imong isig ka tao. Timan puong pa niya. Ginoo ha? Kaya kung naay kasuko sa imong kasing-kasing, ikaw, di ka kasud sa langit. Gani, yung gani siya, nakay kasuko, una ka masuod sa simbahan, muli sa, di ka kasud sa simbahan, di madawat ang imong halad. Unya, pag sa Ebanghelyo karon sa long form, kung nakasuko sa kasing-kasing, impirno ka. Adto ka sa impirno. Ang tao nga nakasuko sa kasing-kasing, nagsugod ang impirno siyang kasing-kasing, nagdilaab na diha ang kasilag, o tuntungan ni anak, impirno ka. Inunudyo ko, hindi ko kalimot nini nga. Kailan ako nido ka maestra ba? Nag-away sila. Gamay ka hinungdan. Kay ang usa, tanaw sa isang maestra, namo nga natin indigay, wala na nagtuo nga, nag-ilog sa kinay, sa gwapa nila ba? Napuno sa bagyo, may pag-apiki, bang napuro. Asa ito man na, Sus, di nga man ako sa kanang inaw niya, naghiwi lang na, naawa ng iyang kuhan, iyang kilay, ipadung sa taas, muli, sungayan. Kanungog man na, pagkanungog, sus, pastan, puros man, dagkong karbo. Away yung tamas kinhawa. Gubot kay eskulahan. Gihusay sa principal ng maestra nga ana, di gyud ay. Hasta ang principal noon gilitian pa kay wa man gyud spit pa man gyud. Pus dengan guwang way dating tulos perte gyud. Nabot og barangay. Pagabot barangay dito nga. Pagos barangay din spread na ang away. Din alas sila duha hasta mga parente ni apil nas away, dako na kayo. No? Barangay wa magsilbi. Hasta ang kapitan na was passing. Ha? Kay kapitan di kasulti, ilaman ta ng sulti. Abot korte. Abot yung korte yun. Di sino na ginawa yun, di sino may kwarta man. May kwarta man. Abot ang korte. Lagi ka sa korte diha, di ba makuntinto, naabot Supreme Court. Pagsagang yun. Magani, sus, naabot dito pila ka, 20 ka tuig dito, na? Naabot 20 ka tuig. Gangguang na, inawayay sila. Sa itabo, nangamatay yung duha. Namatay cancer. Wag yun, puro bag, nangamatay. Karon ang husay, tulos impirno abot, kasi kadaog nila. Wala, makadaog ka. Wala. Nothing, nobody wins. Nobody wins. Will backfire. Mabitaw nga Ginoo, no? Naghangyo na ito, nag-uwag na ito ba nga, unta makahambit ka ng malumong kasing-kasing. Malumong ang kasing-kasing. Meek and humble of heart. Kaya, ibaw tag iautas Ginoo ba? Ato lang ng dawat, kung kita, mga igsuon, we learn from the Lord. Puwag pa niya, kamu mga tao nga naanas, puno sa problema, puno sa kabugat, sa kabutang, sa inyong gibati, sa inyong kinabuhi, tanan, come to me, learn from me, for I am meek and humble of heart. Listen to me. Tudlo sa kanato. Hindi kumuhagdaw ka sa mga balaan kasultan mga igsuon. Ibaw ka ang hagdaw sa itong iyang Ginoo. Gani, babasa mo ni, kung nagsimbahan mo ng simanaha,
sa pulong ni Kristo. Ningon siya ana nga itudlo ka nato. Be careful with your heart. Bantayigin na inyong kasing-kasing. Kita careful kay ta sa ito kanon nato. Haron mag-diet kita sa mga paglawas. Careful kay ta. Pero are you careful kung sa isudi niyo sa inyong mga nakuna nga mo dito sa kasing-kasing? Bantig yun na unsa ibutas yung kasing-kasing. O kanang mga igsuon bantay na to ang sala. Tanga mo nagkarbo, kani-kalagay, kani-ano ko niya, tinintanan. Bantayan gina siya. Kay ingon na Ginoo, kay gikas kung pagkaon lang, way kaso. Mudito na nagawas, pero sa kasing-kasing gani, igawas anang daas kasing-kasing mo kung ibutang diha garbage in, garbage out sa gina. Mautikdan mo nga kung ngilad mo kasing-kasing ang bugawas sa baba, sa lihukan, tanan. Buong pa, gikas kasing-kasing magawas ang all evils. So, tanan, panikas, kahagawan, etc., etc. Hapit tanan sa lagyon. Bantayay ka na. O ang auhag sa Ginoong mao, ang kasing-kasing, di man ibutang ang Ginoo sa mong kasing-kasing. Inot kayo po ni Solomon ba? Itong, again, itong mga pinag-adlaw ibasa ba? Ningon siya, ang Ginoo, dako di kayo ng Ginoo. Bisa ang kalibutan, dili masod ang Ginoo. God is big, grandiose. The world cannot contain the Lord. Nagbuot mo siyang templo. Siya ang templo niya dako, pero kayong templo ha, gamay na kayo, dili ka ang Ginoo. Is so big. Pero, ibaw ka ba? Ang kasing-kasing sa tao, gamay kaya itong kasing-kasing. God is so big. Pero, kung ang imong kasing-kasing, may gugma ang Ginoo, masuod si mong kasing-kasing. Bisag gamay kaya ng kasing-kasing. Basta na gugma si mong kasing-kasing. Di siya masuod sa kalibutan, pero masuod si mong kasing-kasing. O gikas si mong kasing-kasing, mag-isukuna na ang gugma sa Diyos, na nadiha ang gugma sa Diyos. Pastilan, may bawa ka? No? Ingon ini ba? Naanang galing Ginoo sa mong kasing-kasing. Ang pulong sa Diyos na magawas imong kinabuhi, sa imong hagbaba, mo inspire people. Mo inspire. Because pulong sa Ginoo na spirited naman na. Muna ang Ginoo, ang mga tao nga doon ay gusto kasing-kasing, makita nimo ilang mga pulong ba, maminaw ka, ma-inspire ka, ma-enlighten ka. You'll be inspired. Kunya, kung naana Ginoo sa imong kasing-kasing, na nang gugma. Hindi mo niingon ni San Agustin mo to, or if I'm not mistaken, ingon siya, na nagaling gugma diha, buhata bisag unsa. Love and do anything you want. Buhala bisag unsa buhaton, basta nalay gugma. Kaya kung kang tao nga naay gugma na ang Ginoo siya kasing-kasing, di gina mabuhat siya ngilal siyang isikatao. Di gina siya buhat o itaw ito makadaot siya isikatao. Kaya ang gugma, mangita yun unsay makaayo. Kung kaya ang gugma God, gugma man sa Diyos. Love and do anything you want. Unya, mo ningon siya, kung nanay Ginoo sa mong kasing-kasing, no? Nana, gini, ang may tubo, nini, nga sa imong buhaton ba? Sa imong nabuhaton, ampo ba o gusay kalihukan nimo? Atong unang reklamo man Ginoo, lipas mga parasiyo ba? Nga mo ampo, magyaw-yaw, no? Tanan. Pero ang ilang sinultian way gugma, mo ning sipong sa Ginoo, tanawa ang inyong baba, no? Ang inyong baba, inyong ngabil, nag-ampo kanako, pero inyong kasing-kasing layo kanako. Kung ang gumas ng kasing-kasing, if we do anything, tanang itong buhaton,
tungod sa gugma sa Dios. Buti importante bitagi ato ang yung panigamot atong intention ba? Naabay gugma sa atong binuhatan. Kaya kung maanay gugma na mga igsuon yung Ginoo, yes, whatever you do, pero your heart na duol ko sa imong kasing-kasing. Sakto gini si Monsieur Kamumot ba? Nilingon siya, ang Diyos naa sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing naa sa Diyos. Sakto gini siya. Ug naa na nagi ng kalina o kalipay. Mabito mga igsuon, nga mag-ampo ta nga tagaan ta kanang pure heart nga kapuy-an sa Ginoo ba. Unya mga liya ta sa mahal nga bilhin mga mahal nga bilhin mo ning gibuhat niya gyud. Ang gibutang niya sa kasing-kasing mao ang iyang anak. Kada po nga madungog niya ibutang niya sa kasing-kasing gyud. Ibutang kasing-kasing tungod kay ibutang kasing-kasing niya nahimo siyang bulahan sa nang babae ug nahimo siyang blessing natong tanan. He becomes a blessing to all. Tungod kay sa iyang kasing-kasing naaman ang Ginoo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios sa mahal magagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit o sa yuta. At ang Jesucristo iyang anak kabugtong Ginoo nato. Ipanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Kasakit sugod ni Poncio Pilato. Kasi sa krus na matay gilubong. Ikunsan sa mga minatay. Katulog adlaw na banhaw. Isa ka sa langit. Galing ko sa tuo sa Dios ang mahal magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya. Mapaw kong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. May gusto ipadangat na ito sa Diyos, kaamahan, nga ito ang pag-ampo, upang siniyos ang tingog sa pag-ingon, patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang sa simbahan, ang katawhan sa Dios nga nagpanaw, nga ang mga pangulo ug mga sakop nining magtinabangay, uban ang mga tinud-anong diwa sa pag-alagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga magmatinud-anon sila sa ilang pag-alagad sa katawhan, uban sa katarong justisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang nining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga luyo sa managlahi og tinhuan, makabot na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay ug pagdinasigay sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga nag-antos ug nagmasakiton, nga dili sila magmaluya sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, luyo sa ilang kahimtang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga matuuhong nangamatay, nga ang saad sa Dios, nga kinabuhing tunhay, ila nang matagamtam, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo, Ginoo. Kinamang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. At
Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa mga magagagahom sa tanan. O Ginoo nagalimpyo, nagabag-o unta kanamo kining halad. Himuha kini nga hinungdan sa ganting walay katapusan. Alang kanamo nga nagatuman sa imong kabubuton. Kini imong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sancto sa mga Diyos na magagagahom sa tanan ng matarong gayud. Pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat, pinagis misterious Paskos pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon. Nga nanianang himaya. Tungod ini, ginganlan kami karon, piniling kaliwat harianong mga pare, lungsod nga balaan, ug katawhan nga iya sa kaugalingon, aron among isangyaw ang tanang dapit, sa tanang dapit, ang gagahuman nimo, nga nagtawag ka namo nga gikan sa ngit-ngit, nga na sa matahu nga kahayag. Busauban sa mga anghel nag-aawit mi sa imong himayaw sa katingog sa pag-awit. Santos, tuburan sa nagkasantos. Padalay mo Espiritu na pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat no pag-usab og midaig. Mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanang gikan ni ini. Kakini mo ang kalis sa akong dugo, og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kanilang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo, siya. Paghando sa matayon pagkabanahon ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Doon kayo mo kami giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo.
Himo kaming nakalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nulumigin mo yung simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit ni Maria sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinduy mo sa mga igsuong nangamatay, malaon mo na banhaw silang tanang nangamatay, at pagsudo sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila among kandaygog himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan kaniya magkagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya hangtod sa kahangturan. Amo kita sa itong amahan itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunugos. Kami ginuwi mo kaming lusos tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tanabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik ng Hesus Kristo among manunubos. Kayo manang ingarian ang kahulugang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kibubutatag sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaag kaninyo, pakita pa nag-inig suunay.
nagawag tang saras kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Diyos, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami, higugmao na mo kanunay ang kalanon nga sinuoray, na maghatag ka na mo kinabuhi. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat si imong anak, nakasakit ang kamatayon sa krus. May itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa masakiton. Ikaw nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Pagkamong gipili siya ang mahimo siyang santos. Ngayong kasakit, Diyos kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan. Ini ang gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat ato sa atong sponsors and donors. Atong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Ato ang choir, Brother Pedro Calungsod. Atong offerers, Carmen Cañete, Stella Nacua, Sioni Guarin. Atong pilgrims, Our Lady of Fatima Paris, Basak Mandawi, WAF, no? WAF, Blessed Sacrament Reclamation Area usab, no? BEC nato San Vicente Orhelio Chapter, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Archdiocese of Cebu. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kaganina ba sa humiliya ni Monsignor? Oo. Nindot kito yung humiliya, Sister Brad. Yes, Brad. Oh, naghisgot man to sa Valentine's. Nangutana to siya sa tagsa-tagsa nato kung giunsa nato pag-celebrate ang Valentine's Day. Ganina samtang naminaw kung Monsignor, ang ako ding hunahuna, ang ako ding kasing-kasing.
kinahanglan ko mukaog saktong pagkaon. Kaysa akong pangidaro nagtubo man, so magbantay na ko sa akong kanon, no? Magbawal ang mga pagkaon, mantikaon, ug uban pa. Usagin na mo sa buhaton na mo every time nga naami sa akong pamilya god ang magakus. We hug each other and we say happy Valentine's Day or kung birthday magana happy birthday, but it always naagi na ang pag I love you o paghalog gakos. Ganiha po, naminaw ko sa homily ni Monsignor, I was struck sa iyang giingon nga kinahanglan gyud imong isulti ang word I love you. Ang Valentine's ug ang Christmas, it must be celebrated every day. Now, in expressing I love you, gibuhat na namo being we are members of Couples for Christ, sa Valentine's Day, it should be given an importance kanang adlaw. Kami lang duha akong wife karon for pila na katuig kay mga bata na wala naman dire. Og mag-celebrate kami og Valentine's with the children pero nara sa computer, nasa messenger. Pero kami, my wife and I, early morning, palit ko og buwak. Ako sa tagan bahala mahal kaysa face mask. Unya manimba mi ana sister between 1 o'clock ug 4 o'clock ana mi diha manimba. Unya ni kagabi didto mi sa kuan sister. Radisson Blue. Kuan na may kanang music da kanta-kanta. Maminaw lang gyud, maminaw ra gud mi. Unya mag-inatbangay mani ra gud sister, mani pakapinan og beer. Although ang expression pag-ingon nga I love you, we have to do it every day. The way we celebrate Valentine's Day, no, prayers, first of all, we really pray na our love for the Lord will be increased. Kay kung di ta mahigugma sa Ginoo, we cannot love also others. Bahala na ang Ginoo nga mo allow me to love each other. Valentine's, para na ito na tanong because celebration of love ba na yun, sugod na sa Ginoo. Gugma na siya, muna gugma everyday, yun na siya. No? Naman Ako lang nang, sa punto lang yun ba nga, kuan, tingali yun ang kalimtan, nga gugma gani, nga tinuod nga gugma, iya gina sa Diyos, ha? Iya gina sa Ginoo. No? Mabisang unsahan klase siya sa gugma, fraternal love, love sa platonic love, bisag eros, no? Kaya iya na sa Ginoo. Muna nga, di ito kalimtan yun, na kinugma iya niya sa Ginoo, no? Hinot kayo nga, celebrate na ito na unang pagsimba yun. Pagsimba. Unya, papakita itong gugma sa Ginoo. Gugma, kanang misa, celebration of love na. So, naagi na, una ta ginasay kay siya may source sa gugma. Ito ba na ito, kinang gugma, iya kini sa Ginoo, santos kini. Una in taon, makalimutan kita ni Ana ba? Teko raman ito ang Valentine's na ba, mura nagkitawag na ito, sex, sex, murag ka na. May mga, dahil, Valentine's no, dahil, Valentine's kibi, gigugma ko nimo, kuanta, di kibi na mo, celebration of love na, kumuna, ang kinahanglan yun, ang kanang gugma ha, gugma gina iya sa Diyos. Wag gyud sala. Gugma gina mahimaya gyud sa Dios kanunay. Muna sa logo na natos to ang pagmisa, sa to ang di lang na panasa uyab ha para na sa atong pamilya, sa atong isig katao, patiman igini nga kana adlaw kanay gugma kana iya kana sa Ginoo. Di uta ta pag magpakasala. Amen.